Ginoo ug ang ilang mga mata gihikap niya nga nag-ingon, sumala sa inyong pagsalig mao ang mahimo alang kaninyo. Ug nabuka ang ilang mga mata ug kanila si Jesus mitugon sa ugot nga nag-ingon, pagmatngon kamo nga walay bisan pinsa nga may balo niini. Apan nanlakaw sila ug ang iyang kabantog gisangyaw nila sa tanang dapit niadtong yuta. So makita nato igsuon sa paghangyo yun sa tao nga buta igsuon, no? Makita nimo igsuon nga ang ilang paghangyo ngadto sa Ginoo nga bisan pa sa ilang pagkabuta aduna sila'y dako nga pagsalig sa Dios, no? Makita nato nga matud pa nila kanoy kami anak ni David kay niadtong dapita igsuon ni agis si Ginoong Hesus, no? Ni agis si Ginoong Hesus niadtong dapita ug ang mga buta igsuon nakadungog nahibalo sila kanunay Kristo niagi niadtong dapita. Apan si Ginoong Hesus ilang gitawag kanoy kami anak ni David. Kanuman kay gusto sila mamaayo igsuon, ipangutana sila ni Ginoong Hesus, unsa may ingon si Ginoong Hesus, nagtuo ba kamo nga makahimo ako ni ana, no? Ipangutana sila igsuon, gisukod ang ilang pagsalig ug pagtuo sa Dios. Makahimo ba ako ni ana? O makapaayo ba ko sa inyong balatian? Makaayo ba ko sa inyong kanang pagkabuta? Pero unsay gitubag sa maong duha ka buta igsuon, matud pa niya, oo Ginoo. Grabe ang pagsalig nila igsuon ba? Oo Ginoo. Usa ka pangutana si Ginoo ang ilang tubag igsuon, walay lipot-lipot, no? Oo Ginoo. Grabe ba? Og ang ilang mga mata gihikap niya nga nanagingon, sumala sa inyong pagsalig mamahimo alang kanimo. Sa to pa diay igsuon ang tao nga dako ug pagsalig o pagtuo sa Ginoo. Bisan unsay balatian nga moabot kanato igsoon, kaya nang ayuhon sa Dios. Amen. Nganuman ang Dios nga atong gialagaran, ang Dios nga atong gisimba, gamhanan sa tanang gamhanan. No? Gamhanan sa tanang gamhanan. Bisan gani ang buta igsoon, nga dili sa kakita, tibuok nilang kinabuhi. Papanasayod sila nga niadtong dapita moagi ang Ginoo, nagpakiluoy sila, naghangyo sila, nangamuyo sila sa Dios. Nga Ginoo, kaliwat ni David, anak ni David, kaluyi kami. Pero gipangutana sila sa Ginoo, unsa may inyong o nagtuo ba kamo o makahimo ako ni ana? Ilang tubag igsuon, yes Ginoo, makahimo ka. Sa to pa day dako jud og kahimuan igsuon kining gitawag og pagsalig sa Dios. Kay matud pa niya, sumala sa inyong pagsalig mamahimo Ginoo. Kini pagsalig igsuon mao kini ang pagtan-aw sa mga butang nga dili nato makita. Sumala sa Ibuhanon kapitulo 11 bersikulo 1 nga ang pagsalig mao ang pagtuo sa mga butang nga wala nato makita. Kung kita igsuon, doon na tayo mga gibati sa atong kaugalingon, doon na tayo mga gipangayo sa Dios, no? Nasinati na ko sa kinabuhi igsuon, mabisan ka ng mga butang na dugay maabot, kay doon na tuyo umod mo sa Dios, saligi lang igsuon. Lalo man, ang pagsalig, dako kayong kahibuan diya sa atong pagtuo, paglaom sa Ginoo. Kay matod pa diya sa Santiago igsuon, nga ang pagtuo, nga ang pag-ampo, inubanan o pagsalig o pagtuo. Ang taong masakiton, mamaayo siya igsuon. Inaana kagamhanan ang pulong sa Dios igsuon. Nga bisan unsay akong pangayoon sa Ginoo, mahimo sa Dios ang tanan. Basta kaayuhan. Na ang may matod ni Santiago nga, dunay nangayo sa Ginoo. Dunay nagtuo sa Ginoo, apan wala gihatag sa Dios. Kanuman, dautan ang ilang tuyo, dautan ang ilang tungong sa pagpangayo sa ilang kaugalingon. Apan diha, kung kita igsoon, pinasing-kasing nga mangayo sa Dios, sincero, apan ang atong tuyo mao ang kaayuhan sa atong kinabuhi, ihatag na sa Dios igsoon. No? Kay matod pa sa Mateo 21:22, nung nag-iskutan si Ginoong Hesus, na matod pa niya, ug ang tanang butang nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo madawat ninyo kini ninyo kung kamo may pagtuo. So kung gusto kita og mga butang nga milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi,
sama sa taong buta igsoon nga nagsalik sa Ginoo, nga gipangutana sila sa Ginoo nga nagatuo ba kamo nga makahimo ako niana? Ang ilang tubag, yes Ginoo, makahimo ka. Pinaagi sa ilang pagpangamuyo, pagpakaluoy sa Dios, sa ilang pag-ampo ngadto sa Ginoo igsoon, nadawat nila ang ilang kaayuhan sa ilang balapian, no? Sa ilang pagkabuta, naayo sila igsoon. Kanuman, walay imposible sa Dios. Mahimo niya sa Dios ang tanan. Apan ang dili lang mahimo sa Dios ang pagpamakak igsoon. No? Mao na dili mahimo sa Dios, no? Ang pagpamakak. Pero tanang butang ng mga milagro, mga kaayuhan, hallelujah, mahimo sa Dios. Basta ang atong gipangayo kinasingkasing igsoon. Nga matod pa sa Lucas 18:1 nga kita dili magkaluya kung dili magkanunayon kita sa pag-ampo, di ba? Kay tingali igsoon sa atong kagalingon, una tay mga kulang atubangan sa Ginoo. Gusto si Ginoo nga mahimo kitang sincero sa iyang atubangan. Usay mo, doon tay mga mystic, doon tay mga ini bang gitawag nato pagkulang sa Ginoo. Gusto sa Ginoo ang response nato niya, no? Gusto niya nga doon tay pag submitan o doon tay pag-response nato sa Ginoo. No, mangutan nato sa Ginoo, Lord, asa ko nagkulang. Gusto ko kaayuhan Ginoo, tagay ko niini. Yatag na sa Dios. Matod-matod gibasa, pangayo ug tuuhi ug kini inyong madawat, no? Hallelujah, madawat nato igsoon. Financial man na igsoon, ihatag sa Dios. Trabaho man na igsoon, ihatag na sa Dios. Iplaster, ipahiluna na sa Dios ang tanan kanang walay babag sa atong pag-alagad ngadto kanina, no? Hallelujah. Usa ato kanang tuuhan igsoon. Sama sa tao nga buta igsoon, nga nagtuo sila nga walay imposible sa Dios. Walay dili mahimo sa Ginoo. Ang ilang pagsalig igsoon dako kaayo. Yung ipangutana sila, nagatuo ba kamo mga makahimo ko nini? Tubag sa mga taong buta igsoon. Oo Ginoo. Grabe kadako ang pagsalig nila igsoon. Gani ko tan-awon nimo sa huwad igsoon nga bisan do nagyapoy buta igsoon nga giayo sa Dios. Nga nakabantay mo ato igsoon, nga siya dihang giayo sa Ginoo, misimba sa igsoon, nialagad sa Ginoo igsoon. Sa tao nga buta nagisgot gapon siya og pagsalig di ato lapita igsoon. Juan kapitulo 9 ba? Versikulo 27. No? Juan 9, 27. Ano? O kanila mitubag siya nag-ingon. 20 ubos labahin igsoon. Hallelujah. Katong nagisgot gyapon og pagsalig, no? Nga kinahanglan aduna gyud pagsalig ang mga katawhan sa Dios ngadto sa Dios, no? Nato gihisgutan to mahitungod sa pagsalig igsoon. Nga importante day igsoon nga sa atong pagtuo sa Ginoo naa gyud ang pagsalig. Kay kini pagsalig ug pagtuo dili man ni mawala. Kaya ang pagsama na bagong sakay tawag aeroplano igsoon nga nagtuotan nga kana piloto makaabot siya kasalig na sa piloto nga kana iyang pag-drive makadunggo jud mo sa airport, di ba? Nagtuo ka, nagsalig ka nga kana iyang pag-drive pagmanihon niya kung sa tabang sa Ginoo makadunggo mo sa airport. Inana usab igsoon nga kun dunay mga butang nga atong gisaligan nga nagtuotang ato ng madawat, walay imposible sa Dios igsoon, ihatag na sa Dios, no? Ihatag na sa Dios. Himuon niya nga matod pa niya sa Juan Jeremiah 33 verse 3, nga tawgon mo ako sa adlaw sa imong sa gingon sa kalisdanan, gingon niya, no? Ato na basahon igsoon. Kung Jeremiah 33 versikulo 3, tawgon mo ako ug ako mutubag kanimo ug magpakita nimo dagkong mga butang. Sabihin dagkong mga butang, mga dagko nga mga milagro ug malisod nga wala mo mahibalui. Nga makaingon ta ba nga dili na gyud ni mahimo sa doktor. Dili na gyud ni mahimo sa mga albularyo o mananambal pa. So, excuse me, igsoon, dili ta mo akto albularyo igsoon ha. Pero wala na sa tuwa igsoon kanang mananabtan o sa panaigsoon. Wala na si Kristohanon kun dili magtug binisaya igsoon kay duna kay Kristo.
No, kasi masipyat tayo igsoon, magtumin mo mananambal no nila. Ita kay una man tay pagsalig sa Ginoo. Matod pa sa pulong sa Ginoo kung naat kas kalisdanan, paugon mo ako. Kung ako magpakita kanimo nga dagkong butang. Nga wala nga lisod, nga wala mo may baluy. Makaingon ka ikaw ba guladaan na ka sa peligros matayon. Sampit kas Ginoo. Sampit kas Ginoo. Ginoo. Hallelujah. Dili ni murag kuan ba kanang kaingon ka gawa na kay paglaom sa imong kinabuhi. Apan tuoy og saligi ang pulong sa Dios. Ipakita niya ang mga dagko nga mga butang nga lisod nato tuhan. Lisod nato makaingon ta nga imposible jud kaayo. Pero diha sa Ginoo walay butang nga dili mahimo. Manuman gamhanan ang atong Dios. Sama sa buta igsuon. Hallelujah. Sama sa buta. Nga grabe ang ilang pagtuos Ginoo. No? Bisa dili sila kita igsuon. Apan nagtuo sila nga katong ilang ikiistorya mauto ang Dios nga naggamhanan sa tanang gamhanan. Mauto ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Grabe ang pangutanas Ginoo, nagatuo ba kamo nga ako makahimo niini? Usa ri itubag sa mga taong buta. Oo Ginoo, makahimo kaniana. Apan ang tubag ni Ginoong Jesus, sumala sa inyong pagsalig, sumala sa inyong pagtuo, mamahimo. Sabi ka gamanan ang Diyos igsoon. No? Sabi ka gamanan, tutawon niyo ang balang kasulatan, daghang mga ibalakian ni igsoon, ipang-ayos Ginoo, walay bayad. No? Ang Diyos, si Ginoong Jesus, mao ang pinaka-dabis nga mananambal yun igsoon. Daghan igsuon nga kung atong basahon ang kasulatan, daghan nga mga masakiton igsuon ipang-ayo sa Dios. Katong nagtiligdugo nga 12 na katuig nahurot ang iyang kwarta igsuon, nahurot ang iyang kwarta ngadto sa doktor. Pero usa ra gyud ang iyang gibuhat sa dako niyang pagsalig. Matud pa niya sa ka babae, kung makahikap lang ko sa sitsit sa maong Kristo, sa maong Ginoo, akong mahikapan ang iyang sitsit. Pinaagi sa akong pagtuo, maayo ko. Kung sa iyang gibuhat, igsoon, nihikap lang sa sitsit. Why posible igsoon, naayog yun siya. Nga naman, gabi kagamhanan ang biski sa Ginoo. Gabi kabalaan igsoon. Hallelujah. Ang uban igsoon, nasaypan lang po nila. Tungod sa ilang padako o pagsalig, pagtuo, usahay, naabot na sa mga kahoy ilang ipagkalukat, no? Sipyak ang uban igsoon tungod sa ilang pagtuo. Usahay, mga larawan na ilang ituuhan, no? Gabi kalimutin ba? Atong panahon na igsoon sa panahon ni Kristo nga natawo siya, ang tao diputit sa mga buhi. Dili nato sa mga kuha, no? Kung makita ni mo igsoon, ang babae igsoon, gabi ang iyang pagsalig. Ihon ang Ginoo. Kinsay nihikap kanako kay dunay ni gula nga gahom. Imong apostolis Ginoo nasayod ka. Daghan ang mga tawo nagpunsiso. Apan ang gibuhat sa babae igsoon, makita nimo nahadlok ni hapa gyud sa igsoon, no? Say nahibaluan siya matud pa sa 5:33 Marcos. Og ang babae sa hibaluan niya ang nahitabo og miduol nga nahadlok ug napuog og mihapa sa tubangan ug kaniya isugilo niya ang ang tinuod. Og si Jesus mingon kaniya, anak, ang imong pagsalig nakaayo kanimo. Sabi ba? Ang imong pagtuo nga nihikap ka sa akong sitsit nga nagtuo ka nga maulian ka, maayo ka. Ang imong pagsalig ko'y nakaayo kanimo. Lumakaw ka nga malinawon ug magmaayo ka gikan sa imong sakit. Walay bayad igsuon ang paghikap diya sa Ginoo. Ang pagtuol sa Ginoo nga sincero walay bayad mag-igsuon. Hallelujah. Ang pag-alagad sa Ginoo walay bayad. Nubudlay man, ako man, kapoy man, ang panigsuon. Nindot kaayo igsuon nga naatas Ginoo. Kay ang alagad nas Ginoo patod pa sa Roma kapitulo 14 man bersikulo 8. Mamatay man tag mabuhi, iya jud tas Ginoo. Munay pinakanindot igsuon. Ilabing nang alagad tas Ginoo, dunay mga balatian nga miabot sa tong kinabuhi, dunay mga pagsulay igsuon. Walay balatian nga dili kayang ayuhon sa Dios. Amen. Ang tanang balatian ayuhon sa Dios kini nga mga tawhana. Gani. Hallelujah.
Mao ni ang mga katawhan sa nasod sa Israel. Nagkatibulaag igsoon. Gani wala kaila ang Ginoo. Wala sila kaila sa Ginoo. No? Pero giayo sila sa Ginoo igsoon, no? Ang Ginoo nakaila na nila. Kabisan unsa ang ilang mga binuhatan nga dili maayo at ubangan sa Dios. Ang Dios naghatag og dakong gugma. Unsa pagkakita igsoon nga nahimo ng katawhan sa Dios, mga pinili na sa Dios, no? Hallelujah. Ang ato lang igsoon pagpangayog sincero nga kaayuhan igsoon kung unsa may atong gusto nga ipabuhat sa Dios sa atong kinabuhi, no? Sa may gusto nato, Lord, gusto ko Ginoo, mao ni Ginoo, no? Wala imposible. Sama sa usa ka babae nga nagtinudugo na siya, no? Tusi na katuig ang iyang dugo, igsoon wa gyud mag-undang hurot yang kwarta sa mga manambalay, apan usa ra gyud ang iyang gibuhat, ang iyang pagsalig. Sama sa buta, ang ilang gibuhat pagsalig gyud pagtuo, no? Ang pagtuo pagsalig kinahanglan naa ni sa matag usa kanato. Kini igsoon dili ta makahimo sa panagtigom kung wa tay pagtuo. Amen? Kung wa tay pagsalig dili ta kahimo ani. Kay ang pagtuo igsoon tuyog man sa binuhatan. Amen? Mo na igsoon nga pasalamat tas Ginoo. Nakabaton tag pagtuo, nakabaton tag pagsalig. Ug ang ato lang buhaton igsoon nga atong pagtuo ug pagsalig uban ang paghangyo ngadto sa Dios. Ang tanan natong pangayoon kinasingkasing igsoon mamahimo sa Dios. Nga makaingon ta walay dili mahimo sa Dios, no? Makaingon ta ba nga imposible na jud kaayo ni 50-50 na akong kinabuhi apan tungod sa tabang si Ginoo, tungod sa grasya sa Dios, pwede niya ayuhon igsuon ang tanan natong gihambin nga balatian. Imposible sa Ginoo. Muna igsuon nga moabot man kanato nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili nato ibasol sa Dios. Dili nato ikamahay ang Dios igsoon, no? Kay sa atong unang taon, aninawon nato sa atong unang mamalandong ta sama sa kinabuhi niyo. Nawad-an siyang pamilya, nawad-an siyang kahayupan, nawala niya ang tanan. Makaingon ka hopeless na kay siyo. No, gisulayan pa siya siyang asawa igsoon. Nag-ingnan pa siya ho, magpabilin kang mga tarong, magpakamatay ka og tungluha ang Dios. Pero si Job igsoon nagpabilin siyang mapinupsanon, nagpabilin siyang nagmatindanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero unsay gibuhat sa Ginoo ngadto kang Job tungod sa dako niyang pagsalig sa Dios. Idoble ang iyang panalangin. Yatagan siyang anak, yatagan siyang mga kahayupan, doble pa siyang gikinahanglan. Ibalik ang iyang pagkadato igsoon. Kita igsoon, luna lang tayo mga nagkalain-laing mga pagsulay, no? Mga kalain-laing mga pagsulay sa atong kinabuhi. Gitugot sa Ginoo aron ang atong pagsalig makita. Amen? Ang atong pagtuo makita kung kita magpadayon ba sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nagkalain-lain atong mga pagsulay. Dunay pagsulay sa espirituhanon, dunay pagsulay sa pinansyal, dunay pagsulay sa balatian, apan igsuon salig lang sa Ginoo. Salig wala imposible sa Ginoo, no? Saligan lang nato diya. Ang nakanindot kay naatas Ginoo. Kay matud pa ni Pablo, Filipos 1:21, ang akong pagkinabuhi mao si Kristo, apan ang kamatayon mao'y akong kadaugan. Nindot kayo igsoon nga kung mahimo kang mamatay ta nga naa si Ginoo, matud pa diya Salmo, ang kamatayon sa mga balaan hamili sa pananaw sa Dios. Amen. Nindot kayo na igsoon. Dili ta mabalak ka igsoon, dili ta mapuyawan ana igsoon. No? Ngano man, kay doon naman tay Dios, doon naman tay Kristo, doon naman tay manlalaban, doon na tay mag-aayo sa atong mga balatian. Doon na tay provider, no? Di ta mabalak ka igsoon, naa sa atuwa ang tanan. Ang atuwa lang sincere ta nga mangayo sa Dios. Mangayo tag kaayuhan. Amen? Mangayo ta og kalig-on nga makapadayon usab ta sa pagpangalaga, taliwala sa daghang mga pagsulay. Na nato masabtan ang panahon karon igsoon, no? Makita nimo social media igsoon, grabe ang kalibutan karon igsoon. Mas worse pa ni igsoon sa ulahing mga panahon. Ampo ta si Ginoo nga dili ta maapil ni atong mga tao nga mubugnaw ang pagpangalagad diya sa Ginoo. Ipainumdum nato ni kay si Kristo nag-ingon kay mosanay ang pagkadautan sa mga tao
ug unya mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Kada mubugnaw ang gugma igsoon, mubugnaw ba ang pagpangalagad sa mga Kristohano. Daghan unya musibog sa pagtuo ug magbudhiay ang matag usa, di ba? Una atong batayanan igsoon. Ampo ta bisan naa ikasalayo igsoon. Kumilikit gyapon ta sa Ginoo, hinabi gyapon ta sa Ginoo, ampo gyapon ta sa Ginoo. Hinumdumin ninyo si Daniel igsoon nga nahilayo sa iyang nasod sa Israel. Dito siya sa Babylonia. Ang sa iyang gibuhat, nagpuasa siya, nagampo siya, wa siya biyai sa Dios. Gilabay siya sa layo sa langob sa leon pero wa siya kasagdi sa Ginoo. Ano man, naa kaniya ang pagkamatinud-anon, naa kaniya ang pagpuasa, naa kaniya ang pagampo, naa kaniya ang mapainupsanon nga kasing-kasing. Si Jose, layo siya sa iyang nasod igsoon. Tuwa siya ni abot sa Egypto, apan wa jud siya pasagdi sa Ginoo igsoon. Ngano man, naa kaniya ang pagkainampuon usab. Naa kaniya ang pagkamaygugmaon, naa kaniya ang pakigdait. Busa igsoon, malayo man ta sa atong matag-usa bisan pa sa tinugumanan, ayaw kalimot mag-ampo sa Dios. Amen? Mahugyo na ako ikasulti igsoon, padayon sa pag-ampo sa Ginoo. Kaya ang Dios magatubag ra sa atong gikinanglan. Ang Dios magatagpo ra, magaplastar ra sa tanan igsoon, no? Ang importante igsoon, dili lang ta mubuhi sa kamot sa Dios igsoon. Kaya kung mubuhi ta, isod na kayo igsoon, delikado na kayo, no? Hallelujah. Muna magmangampingon ta kay matud pa ni Pedro no Pedro 5:8, magmalinawon kamo sa inyong hunahuna kay ang inyong kaaway nga moong yawa naglibot-libot sama sa leon nga nangitag tukbulog. Aron dili ta matukpan sa yawa, magmainampuon ta, matud pa niya sa 9, suklan ninyo siya pinaagi sa likon sa inyong pagtuo kay sa jutay nga panahon sa inyong pagantos ang Dios muunay kaninyo sa paglikon ug pagdasig. Igsoon nga duol tas Ginoo, ampo tas Ginoo, dot tas Ginoo. Ano salamat sa Ginoo igsoon, ang pulong sa Ginoo dili mo labay kawang pagpahinumdom kanatong tanan aron kita igsoon makapadayon sa pagpangalaga. Muna andog himaya ko balik sa atong buhay nga Dios.